Ako, Oh, magtawag ka ni tulog di ko ha. amot lang. Basta kay mapagaw lang ko din sa kanya kay kinain yung mahabwa ni mo. Tawa ka na, na-scratch na lang. Siya? Tawa, na-scratch na lang. Unsay na scratch. Ako, musulod na ko, bantay ka ha. Siyempre ba? Ulit tawag na ko. Lagi. Di ara may daan, bunal di ari. Lila. Scam burning. Ako! Wako! Wak, huwag ka wak. Oh! Come on! Dali, gabin ako. Ah! Ugong, ikagagikod. Ano ba? Ano ba? Kung wala kong bilad na ba? Ayan, Ibutang sana sila. labihan naman sa ka. Eh, wala pa kong billiard lang. Bahala na ang billiard na kayo mo kinuha. Salamat lagi dahil ha. Kung dali, ugong kayo. Urang magway, ligoy-ligoy sa katuig. Ayuha ba? Ayuha. Oh, ako nanawag na. So, Isa? nanawag ng cellphone. Kaya ako na matira. Dili. Eh, pagdadaya kay hait ka nga. Ano lang eh. Ito kayo. Dito ba kayo maabot ko na akong nagtunga lang. Nagunin. Ayaw na hindi kayo maabot na nako. Oh, gods, mana? Sharo? Wala namin ano gusto. Dali, pastir. Eh, wala ako. Gusto siya na pagbali. So, may mastorya ni Mala. Good nyo. Pagkaadlaw 5. Undang. Kasi mana na ka. Rot-rot po ay. Pero dito ka sa inyo na ninda. Gabi para magnaurot. Dami ang tinain ay. Tiil. May mga katik-tik ng inlo ko aning isla nga. Okay, ate tuloy. Padala sa akong anak sa tago, mama ni Silvin. Saan ang isda la? Tambaka. Tambaka. Hindi na sa bawan. Napoy nokos. Tapos na. Suwak. Ano sa ko niya? Manon sa daw niyang dula la. Bino ang manang ko ana oy. Balay, Benilo. La. Unsa? Balay, Benilo. Sugalay daw la. Unsa sa balay? Sugalay, sugal ba? Kapalit ka ng mantika, nagpin asin.
Wala, gasto rag load. Luran dahil po na. Oh. Ulay wifi load Ata yun. man ko ilog lang mga yung ilog. Hala, di na mo andar. Palit na lang nako og bitsin. Ano, mapuslan pala no? Uslan pa. Mga lamas. Anak sige lang, ang ko ang dula-dula. So, may bukulan ba eh? Gutom na pag kulamay. Magsabaw ani. Lawas na, sudan lang. Nukos, nyor. Uy! Lukos na prito. Nukos prito. Sap-sapa ko, inom na yung baba. Prito pa nung nainom ka. Hindi na ba yung baju ko ginagag? Hala. Giso ba yung... Di ko kung ngayon ilaya. Sudan rin pa yun. Yung kwarta, di mga tayo. Nya, ang sabay tigig ko. Lahay kayo eh, lahay kayo. Malakad yung kwarta. Hala, litaw na gid la. Ngayon kagbado ka dito ka magkabuka ng mga karinderiya. Dili ko eh. Dati pakab ako. Oo. Sahuli ko. May magpupunta na sa balay. Wala, hindi mo paligid. Kabuka ng mataa. Hala, pakabo. Okay. Lulatanan. Maestra ko sa Merinon. Tubig, tag 20, tulo, sa ising karaan. Eh, ito ba? Wah, naman sana kit lang naman sana purma la. Mana na purma? Ngano di ay? Huwag ka mong kiksanina. Man Sharon. Amo, tamutong, madalas sila. Patay, kapiso gito ni kulit lulang. Hindi ko sabay-sabay na nila. Silang palag ka? Silang palag ka la? Kana ko kinuha kay cake lago man og kuan. Lago man og sarina. Kana pod imo ipon padot ras isa. Kay mo ra ipon ni tarisik. Uy. Ah, pagod mo to. Yellow, blue, orange, gray na. Kadaghan kong color. Mo lagi, kain na kayo tanawon. Ano pa to'y unod la? Kung sinigang? Sama may koko ba? Ay, Ginoo. Panyabo na isa daan ninyo ni. Awa! Manigiyabo ni mo dam. Ha? Da. Saba. Papap daw, papap. Mga adik magpapak. Mga. Sige papak. Adik man na tao. Si, Kaya po na dito, kuan, dito sa kanal. Kana. bau kailan. Di ba, bawa kang sabaw naman na sa kuan dito ba? Itong kanal dito sa kuan, kamugay na pit. Labay pa ni, apel. Ang, Ne. ang luwag. Lapay ko Ah, na bunyi tina. pun. Abo. Tilapi. Lapay ko na tina. Mami, ya pula. May magiputang. Sa kwarto. Diin na mo na yung ilabay. Kanon. Kanal. Dito sa ilanday. Oh. Oh. Bayro ko ganito mo kay me.
nila ko ano, ay, krapo naman siguro, di na nagtingina ko. La. Libre ko price Daw labi. pla, duha ka po. Tika na lang. Libre ko price. Price ba? Unsa? Then price ba price? Price yung gano'n ng ibububon lang inoron na. Nasa dito pagkana daw na, matika ka naglugtos gugong. Kaya kong 5. Yato na ko. Kapay kay baktas. Lo. Ang biragod tong gawin ko itong baston. Kung saan na mo, bugaon? Bugaon sa kilid? Ang dam ko Ayaw sang, kalaban na to. Lupos tinain na. Awa ka. Kaha! Uy, kwarta. Pagkana. Ay, dito ka ulit. Hoy, daon. Mga bata lang eh. Labad sa ulo. Tinawa. Atong tako. Kurang isa. Atong tako. Atong Dabaw la. Ang tulad ko sila babitaw. Para mahinom sa Nasipyat kakada. lang. Nasipyat. Sipyat ang Kurang isa. Huwag ibang na bata sa O damo. ba na koy? Ah. Di pwede magbulag. Wala. Nababutot. Ay, gara. Kamarites ni ako. Oy, daon. Hagim bilyard sa kolonel lang. See? Ang kolonel. Siya ga-billiard. Dito sa Sibuli. Daon. Liwat din si Magkani Jason. remit ka piripim namin tipirdi. Gay no. Hagim mo sa ladoy pero gay mo kaya kalaban ko. Sa man pag kuan daog anak wak. Kanang eatball ba kung unsa, untay. Uno imong masulod. 1. Unsa ka imong isulod kay 2, 3, 4, 5, 6, Pasunod. 7, 8. Oh. Oh. Kunya 9 imong makakuha. Unsa? Kanang 15 imong ataman. Pila pa'y premyo na. Sugalay pwede man ang sugalay. Pwede milyon na eh. No. Ay mas tindot wak magdulas billiard o sa namatyan. Billiard ako. Kaysa naman yan, kay bangon. Gandagan. Kautot. Ay, utot. Uy, utot. La. Biskan pag isugan mo yung balay la. Pero wala po siyar kay baho. Oh, jokin si Bulol. Ano to si Kitla? Mura nang tuwa na mao. Kamuto mo dos las. Siya daw nagsaka. As daw ka din. Ina matagak. Ah. Nakingon. Siya. May butong lagi dala. Uy, pa. Ako, mamutong mo yun. Ako yung dalala na. Lami, pwede kayo. Ay, ang sarap. Naway, unod. Na ano? Nay, unod to. Bo, ito pang taon. Ngi, wala ka sa taon! Ngi, ang gitagaan, pamgiti kag isa ka. Unsa? O kato nang ginoon na daan. Ah, ginaon. Latag pila tong. Di ba, kinis daim no na lang. Latag pila na imong ginanod-nod si mong naong la. 150. Kamahal. Pero effective yun siya. Magpanit-panit yun na. Yung jersey na dapat magpumito. May nakita mo na ba? Dua ko. Ano ito, ako sabi ka mo planan niya. Ayan na ako. Ano? Na. Anak, Si ano, gutula. Ano? Ano kung nasa ipakit? Ayan na. Isa ka na. Kari red. Tara lang. Sige rin po yun. Dala ko dito na. Ano man, di kaon-kaon lang. yan, Kit-kit, may kaon-kaon. Kaon man ganiya. gahi. Sala. Ako ba'y mo gahi? Na may pagkaon niya nga, di man makaon.
Unsa? Ganito yung sinila. Baon ko ng iyong lapalapas mo. Papa, lagi. Palubog. Wala Yan. ko. Yan. Nabugyan pa ba? Eh, Ala dalawa. Ala siya. Ala ko lang. Galing ko sa likod. Nakita ko sa store ko. Ala siya. Wala man. Nagnun sa man. Nangumpra. Pwede na kayo mga tik naman. Tudlo ada mo niya. So, pinala ko imo. Lati ko. Kapitin mo naman. Ay, mga katik-tik, magpahuway isa ko. Maura tong among vlog. Inaot nga, nalinga mo. Amping mo kanunay. Bye-bye.